Matahom nga kabuntagon mga kapaglaw. Atong hisgutan ni ining adlaw mao ang atong morning devotional nga naguluhan ang iyang saad. Ug ang atong teksto makita sa Juan 14 bersikulo 1 hangtod sa 3 nga nag-ingon, kinahanglan dili magkaguol ang inyong kasing-kasing. Sumalig kamo sa Dios ug sumalig usab kamo kanako. Muanhi ako pag-usab ug pagadawaton ko kamo nganhi uban kanako aron nga diin gani ako atua usab kamo. Sa diha nga si David mikalagyo alang sa iyang kinabuhi. Ang Dios nagtagana og usa ka mahigugmaon nga matinabangon nga higala, ang anak ni Haring Saul, si Jonathan. Kini usa ka talagsaon nga panaghigalaay tungod kay si Jonathan unta ang natural nga manununod sa iyang amahan. Apan siya nasayod nga si David gipili sa Dios nga mahimong hari sa Israel. Imbis nga mubati og kasina, si Jonathan nahigugma kang David ug sila nahimo nga labing suod nga mga higala. Si Jonathan nakasiguro nga si David na mahimong hari sa umalabot nga adlaw ug mihangyo kaniya sa pagpreserbar sa iyang mga kaliwat sa diha nga siya mahimo nga hari. 1 Samuel 20 bersikulo 15 hangtod sa 17. Ug busa kini nga tugon ug saad na siguro taliwala niini nga dili katuuhan nga panaghigalaay. Sa diha nga si David nahimo nga hari ibabaw sa tibuok Israel sama sa gitagna ni Jonathan, iyang gituman ang iyang saad. Wala gipuo ni David ang mga kaliwat ni Jonathan ingod sa naandang kinabuhat ni adtong panahona. Usa ka anak ni Jonathan, si Mephibosheth, kinsa bakol sa duha ka tiil. Gidala ngadto kang David ug gikan ni adto si Mephibosheth nagkaon sa lamisa sa hari kanunay ingon nga usa sa mga anak ni David. Sa kasaysayan sa Biblia, ang Dios kanunay matinud-anon sa iyang mga saad. Siya ang labing mabinantayon nga nagtuman sa saad. Gisultihan kita ni Jesus sa katapusan sa istorya sa pagigsaad. Nagmadaugon siya ug siya mobalik alang kanato aron kita magkauban sa iyang lamesa sa walay katapusan. Sa diha nga nadawat sa iyang mga tinun-an ang dili masabtan nga daotang balita sa Juan 13 bersikulo 33 ug 36, gipasaligan sila ni Jesus pinaagi sa paggiya sa ilang mga hunahuna ngadto sa katapusan sa istorya. Ang sugo nga kinahanglan dili magguol sa Juan 14 bersikulo 1 mahimong hubaron nga hunong na sa pagkasamo. Sila naguol ug gihatagan sila ni Jesus og rason nga dili maguol. Siya nagapanguna sa dalan ug nag-andam sa ilang pulian. Bisan pa kung sila muagi sa pipila ka masamok nga mga adlaw, ang tambal alang sa ilang masulubong mga kalag mao ug nagpadayon nga mao. Ang pagtuo sa iyang saad, gipasaligan sila ni Jesus na iyang presensya. Magauban kanila sa kahangturan. Siya miingon, aron nga diin gani ako atua usab kamo, kinahanglan atong tutukan ang tumoy niini nga sugilan. Sumala sa iyang gisaad, nagmadaugon si Jesus o kita uban kaniya. Ug magauban kaniya sa kahangturan. Mag-ampo kita mga kapaglaw. Amahan namo nak sa mga langit. Ginoo, kami mapasalamaton kayo Ginoo sa imong saad na ikaw mobalik. Ginoo, salamat kayo sa iyong mga saad nga nag-assure sa mga Ginoo nga ikaw gyud ang Ginoo, ikaw gyud ang manluluwas. Ug sa pinaagyan na Ginoo kami magasimba ug magadayeg sa imong ngalan. Ginoo, daghan pa kayo mig anang kinahanglan Ginoo nga mabuhat sa mong kinabuhi. And ibutang na mo na sa mong tiilan kay tungod sa imong saad nga dili mo kami biyaan. Ginoo, pasaylo kami sa mga sala. Tugan ako ning tanan sa ngalan ni Jesus. Amen.